Hello, hello. First time na akong magama o kinilaw na no course niya. First time na ako mukha og kinilaw kanigid ko mukha og kinilaw. Pero kinalamian gid siya. O gusto ka magpakilaw or gusto kang kilawon, dali diri sa among balay kilawon gid ako as in walay suka-suka, walay tipo okay ka akong kaunon. Charles, I'm here. Hi, man! Ngayon na si Forrest the Great. Happy si Forrest the Great. Oh, Nupos. Ano? Nupos? Pusit? Alam mo na yung getter di Forrest. Hey, hi, Forrest the Great. Forrest the Great. Dako man din ni Forrest the Great. Dako, uy! Og yun una kay kanang bitaw mura nagkanang para kada ko kanang hotdog gamay ba? Kanang Pinoy nga size. Dax mim oh. Thank you kayo, ma'am. Ano ni ma'am? Pusit? Nukos, mo na siya. Thank you so much, ma'am. Ako na rin siyang isitaw ka na, ma'am. Kaya bitong kilaw. Thank you. Fresh from Panggangan. Panggangan din ni Hagna. Thank you, ma'am. Thank you, Doy. Bye, ma'am. Uwan siya mo, labi-labi itong uwan na to. Tugdaw mo, dito ko natang ko, ano. Rider, kaya kami, hindi ka mag-live? Mag-live ba? Sana all, ni palit og pan, ni palit si Forex the Great og pan. Oh, bye, Forex. Thank you so much, Forex the Great. Uy, saan ka kaya? Dango. Lagi, baby. Mudiritso ka to, bye. Thanks, ma'am. Bye. Pauli na si Forex the Great. So, akong papa ang naghiwa or nagtadtad sa nukos na hinatag ni Forex the Great kaya nagpalig-alig siya, wala na ako sa pawi kaya basig makasabaan ko. So, ako na lang siyang gipasagdan na siya ang muhiwa, siya ang muhinlo. Iyang gisave ang ata. Ang ata is iyang gilain, iyang gitapo sa iya kay nagtimpla po siya iyang kaugalingon with the ata. Like, oh my god, di ko ganahan og naing ata. Kaya ang ata mura tag wakwak ini man utong kaon, di ba kay magitong mga atong ngipon, magitong mga atong lips like OMG, ata pa more. Ikaw ganahan ka ba og ata or mura kag ata? No. Sa diri kamate sa tayloy-an at bijasong og napo tay sibuyas tinahuna natong istagol sa tong lami-ana kinilaw na nukos.
A few moments later. Hello everyone, so welcome back to my channel. This is Charles M. So for today, atong kaunon ang gihatag ni Forex the Great Tenukos. Ako ang nagamaan na, ako siyang gikilaw. First time ako makanog kinilaw, di ko makanog kinilaw. But since ako ang nagtimpla, so atong i-try na po diri mangga na hinog. So enjoy watching my video. Thank you guys so much. Ang bisita ng African. Ang ngayon ba ang kuan? Sa tawag naman? Kinilaw with rice? Lami ma? Na-mix ba rin yung utro? Ay, usa kay mura ang African. Lami manining. Mga African tulo. Lami manining. Sa tawag naman? Kinilaw no? Nilang ko. Ay, sili Kagagaon pa ka. Don't be shy. Ah. Ay, ma. Pakunan yan, mali ko ng kinilaw. Kamot ka ako yung nagama. Ay, ko dumi ako. Thank you so much, Forex the Great. Udal family. Udal ba? Udal or Toledo? Udal Toledo family. Veralio. Music Forex Veralio. Thank you. Dala ni sa igsuon ni Forex gikan o Panggangan Kalape Bohol. So fresh pa gid siya kaayo. Okay. Itong dito lang sa dagat at mga kuan. Okay? Tumigil ni ma? Mga kung okay. Umago. Ito. Naikuan silang Forex sa Panggangan. Ito ka naman ka ng ito kukot. So wala. Pansag, ano? Ito siya fish pan no. Bukod ko naman ang hidaw. Forex dagit pamaligya mo ba og mga ingani aning lubok? Pwede mo dyan. Mga pasayan, nukos. Transport. Kailangan po siya kailan imong maguwang. May ano gusto. Ano ingani ba siguro ito? May ano ba naman eh. Di ba din makasakit og ti dyan, ma? Kailan ba ako ni Kaw? Tingnan ni. Ado, kung ano kaya hapay iring lo. Butang na anak. Bago pa siya gihatod ni Forex the Great,
Paghatod niya hugas diretso gitadtad kilaw gikaon nako karon. May ka naglantaw karon pagkaon ko diha pa di ka maglaway. Amigas. And kill. Ano na? Hmm? Ano ba na po? Tingnan. Hmm. Kuha ako na ito. Huwag nalami ko sa gibitangan o ka ng bidyasong. Isa ni ma. O sige. Ha? O sige. Gihangan ka ma? Green daw. Di man! Katong hinatag ni... Singlim na ka. Hindi, Nora. Katong kanora may hang. Gibitangan ay... Ako man gibuak ka rin. Kanang grain dili man. Hindi mo siya hang. Sakto na. Apa ba yung sini nga? Ninyo? Nakaadto pero... Iwan mo tubo. Nga magkusaro lang kayo. Di halanga mo kayo eh. Napalit lagi na yung mga itong isip ko nga. Gusto rin yung talo. Di isip ko. Isa halanga kayo eh. Di halanga. Walang lunyo. Green. Upo. Di halanga nyo bilo. Dagan salamat again Forex the Great. Para sa akong sponsor. Sponsor ani nga mukbang. So mo yung di-expect nga ihatag ni Forex nga nukos is kanang murag kaya para bitaw kadako anang nasa lata usang buok nga para kadako anang nasa lata sa murag mga ingani. Mga ingan na katambukon or basta gamay ra jud ang gi-expect ako mo di siya mo siya. Dama pang ganun. Aslo magmangga. Saan yung mangga ni magipalit na? Merkado. Magkuwang kasi kahinom. Kaya ay nasa lang daan. Alanganin. Hinom sa pilit. Ang pili hayo. Na maagkuang. Katong bijaso. Ano yung amigas? Hindi ba sila yung nida? Perks the Great, dagang salamat. Kasi oras alas 5 pa ma? Wa pa. Pero mo na siya company hapon. Ang gusto ko. 10 minutes before 5. Pero din ako man hapon kaya magbabusog niya ko. Kailangan nga ma? Good. Kanang ata madili gid ako gaw. Ang ata gikaon sa akong papa ganahan mo siya sa ata. Kanang ata kanang murag gaitom bitaw sa nukos. Nukos mong ganahan mo sa ato. Kaon mo itom na imong lips o kanang imong ngipon. Kagwapo. Ano na ganahan sa mga sila? Unsa? Saan ang sigaw eh? Muna lang ganahan. Saan ang mga atak? So na siya more pagpadugang magic. Magic syrup. Pagpadugang nga kalami. Nya dali po kayong magkilaw ba? Ano po? Sinugba po. Sinog ba? Hmm. Gawan uwan man. Itong best way to cook or pinakadali nga pag naman pagluto or pag andam og kuan is kuan na lang sinugba kaysa kinilaw kaysa magsugba-sugba pag gikan ga uwan. So basag mga kahoy, basag mga bagaw, basag imong kilaw. Lami andyan ah.
Pagkaon mo, ha? Tawon. Kapay na ba ako gisagol man no? Paan? Sili, loy, bombay, kamatis. Amo ra mo pwede pagsagol dyan na ay biyaso. Mangga. Atom-atom magbangga. Ano ba pa yung tanawon? Aslom! Audio Jungle. Aslom dyan. Marag na action na siya. Nga marag, basta mailan dyan mo aslom nga ni pagkuan. Kwentahon lang kaso. Kalamit magpudag, kinilaw. Sa konsento. Ano? Masugan na, uy. Thank you, Lord. Umayan dyan. Nya kabaukod kayo ni preparar. Ako. Amig din na. Aslom dyan na magbangga. Kung pinaaslom ko, so mo gawas sa mga bag. Ito ba eh? Kaya pa siya tayo saging ere oh. Ano gusto niya sinili ko ng ito, itong detalye. So again, thank you so much Forax and family. Nabusog sa mo ko sa imong gidala diri na nukos. Ako ang nagkilaw, ako ang nag-andam, ako ang nagtimpla. Daghang salamat. Thank you so much everyone. Goodbye. Charles M here.